nga mugawas sa planta paggawas. Okay, ginagamit. Mibabag ang mga environmentalist groups sa gisugyot ni Davao City Councilor Teco Campo nga magtukod og waste to energy facility sa syudad. Sanglit dili kini makasulbad sa problema sa basura ug posible pa kining makadugang sa problema sa kinaiyahan upang lawas sa katawhan. Sa gipagulang statement sa Interfacing Development Interventions for Sustainability kun IDIS nga usa ka environmental non-government organization, gikondina niini ang aksyon ni Ocampo sa pagsugyot og waste to energy incinerator facility project sa syudad kay magbuga kini og toxins samtang ginasunog ang mga basura aron makamugna og kuryente. Hazardous sab kini hilabi na sa ginahanggap nga hangin sa tubig, pagkaon upang lawas sa mga dabawenyo. Busa yawhag sa IDIS ang lokal nga gobyerno nga mas maayong pahugtan og palig-unon na lang ang mga balaod sa pagpanalipod sa kinayahan, hilabi na ang Republic Act 9003 kun the Ecological Solid Waste Management Act of 2000, hilabi na ang proper waste segregation. Sumala ni Ocampo, ginapadali ni Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte ang pagtukod sa WTE Facility Project aron makunhuran ang nagkadaghan nga problema sa basura sa syudad. Sanglit puno na sab ang sanitary landfills sa Davao City. Well, actually, alang sa kasayuran sa tanan, kaning WTE project or Waste to Energy project, nasugdan ni siya sa panahon pa ni then Mayor Rodrigo Duterte. No? Sukad ato, dunay mga gihimo nga mga series of studies. And during sa term ni Mayor Sara Duterte, nag-feasibility study, no? Ang JICA in partnership with the local government sa Davao City. Aron nga masayra nato no kung makaayo ba gid ning WTE project if ever madayon kini do na ba ni gitawag nato mga negative implications sa environment labi na sa health sa mga tao. Ug gani gawas nga viable siya no. Dili siya threat no sa environment ug sa health sa katawhan. Nagkahiusa na sab ang mga miyembro sa konseho nga aprobahan ang resolusyon nga mohangyo kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga mugahin og counterpart fund aron mahingpit ang gisugyot nga proyekto. Sa pagkaron aduna tay cash on hand nga 2.5 billion pesos, grant ni siya gihatag sa JICA which amount to 5 billion yen more or less. O aduna pud tay pondo gikan sa DNR nga 700 million pesos. Apan lagi tungod kay medyo dugay-dugay naman ni siya nga proyekto unta, medyo nisaka siguro ang mga materials nga paghimuon because we're going to build this one at Biao Eskwela. Kulang ang syudad sa Davao og 3.4 billion pesos. That is why we're asking nga tabangan ta sa national government through our beloved President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. to help us provide the shortage na ang atong short sa pundo nga 3.4 billion pesos. Og kung kini mapatuman, dako kini siya og ikatabang sa pagkunhod no, dramatically pagkunhod sa itong problema sa basura dinhi sa dakbayan sa Davao. Daghan na usab ang nabalaka sa sitwasyon sa sanitary landfills sa syudad ug nagtuo si Ocampo nga pinaagi sa proyekto mugamay na ang mga basura nga ilabay sa landfills. Kaning waste to energy manggod, wala na nagpasabot nga wala na tay mahitabong segregation. Wala din nagpasabot nga wala na magcomposting. No, ang syudad sa Davao na committed gihapon nga mapatuman ang segregation, mapatuman ang composting. I-segregate ni siya kay kana atong sanitary landfill that will be now the main area kung asa ta mag-segregate og mga basura. Una ni siya i-feed didto sa machine no, sa pagkatukurong WTE nga machine. So diha himuon to siyang fuel because naa sila term nga calorific value no. Taas ang atong calorific value based sa atong gihimo nga mga pagtuon, busa viable kay siya for WTE. So kung kana mahitabo, nagyapon tong mga plastic nga i-recycle, nagyapon tong mga butang nga atong i-compost no, for fertilizer use o uban pa pangabuno, og naapod to kato mga residual waste so katong di na gyud magamit mo na to siyang i-feed nato dito sa machine sa planta. Tuig 2014, nagkasinabot ang Davao City ug Japan International Cooperation Agency sa pagpahigayon og feasibility study diin base sa ilang gihimong pagtuon nga kinahanglan na ang operasyon sa WTE facility dinhi sa syudad. Naglaom si Ocampo nga masugdandayon ang proyekto. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. Dito sa Malabog.